Si Jesus ug si Juan. Juan Kapitulo 3 versikulo 22-30. Pagkahuman ni Adto, miadto si Jesus ug ang iyang mga sumusunod sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto uban kanila og ng bautismo. Nang bautismo usab si Juan didto sa Enon, duol sa Salem, kay daghan ang tubig didto, ug nangadto kanya ang mga tawo aron magpabautismo. Wala pa ni Adto mabilanggo si Juan. Karon ang uban sa mga sumusunod ni Juan ug ang sa kahudyo naglantugi mahitungod sa bautismo. Nangadto sila kang Juan ug nagingon, magtutudlo, na hinumdaman mo ba kadtong tawo nga kauban mo kaniadto sa tabok sa suba sa Jordan, nga imong gipaila sa mga tawo. Nang bautismo na siya karon ug halos ang tanan nga mga tawo nangadto na kanya. Mitubag si Juan, wala gayoy mahimo ang tawo kon kini dili kabubuton sa Dios. Kamu mismo makapamatuod nga nag-ingon ako nga dili ako ang Kristo, kon dili gipadala lang ako sa Dios una kanya aron pagbalita nga siya moabot na. Sama ba kon may kasal, ang pangasaw o nunalang lang gayud sa pamanhunon, ug ang higala sa pamanhunon nga nagatambong ug nagahulat, malipay kon madungog niya nga ana-ana ang pamanhunon. Sama usab kanako karon, nalipay gayud ako nga ang mga tawo nangadto na kang Jesus, kinahanglan magdugang pagayud ang pagkabantugan ni Jesus, ug ako angay na nga hikalimtan.